Pre! Pre! Uy, Alis agad! unsa man, unsa man? Alis aba nunsa! Gano man? Nakoy share sa imo hatchop kayo! At chop day kayo di ay. Ay nam! Ali lagi! Bantay ka, guwa na po na klaro ha. Kabalo ka pre, gikan ko sa trabaho ka ron no? Oo niya. Oh, niya gusto naman jugay ko muuli ba na kung adi ko pwede malangay ani. Oo, niya. Kabalo kung sige buhat na ko. Unsa may gibuhat nimo? Pabuylo ko bay. Nagpabuylo O ka? pabulhot kog dagan oy. Unsa may gamit nimo nga motor? Kani ang gamit. Kana di ay. Walay turbo. Wala di ay. O walay turbo pero sutoy kayo. Oo niya, giunsa man to? Dire na dito sa unahan pre. Kung adi jud pwede ni malangan ko. Unsa may inahitabo di ay? Buylo ko bay, buylo ko nging. Oo. Na may abansa. Avanza? Oh, abansa. Unsay Avanza? Abansa gud nga sakyanan gud. Oo. Oh, labian ron ako yung... Gilabyan ra nimo? Ay na. Grabe. Basta ang mga nagsakay sa bansa pre, lingi sila tanan oy. Ana sila. Na-amaze di ay. Oh, na. Grabe po na. Uy, Di ka mo to. sure ba? Na. Grabe gahiya day no? Ay na. Gahi gali kayo no. Unya, unsa sunod na hitabo? Kat, pag-abot ako sa unahan pre. Oo. Na may kwan, Toyota Vios ug Mirage. Oo, unya. Lutsan ron ako eh. Lutsan ako eh. Naunsa man to? Dahil dagan man sila anging. Basta ba gusto nga pre gikan ko sa bansa nila bay. Oo. Lutsan ron akong duha. Grabe di man katuuhan uy. Na. Di biya mo to. Mura mo gatik good unya. Dire lang kay pag abot ako sa unahan pre. Dito nainit akong ulo. Nainit imong ulo. Nainit ang ulo pre. Ngano man? Alang ano nga, daghan ako gipanglabyan pre. Oh, Na may nitapad sa kuha nga XRM nga pula. XRM nga pula. O XRM nga pula. Unya. Ayun ko nga patay, makiglumba man siguro niya eh. Oo, unya. Moto nga, ayun ko, sige, pakita ang gilas niya eh. Moto nga, Hala ka, patay. grabe labay. Daghan ko mga sakyanan gipanglabyan oy. Daghan jud ay pre. Oh. Unya. Taon-taon, nawala na yung XRM. Asa man niadto? Ambot, asan to yung XRM nga pula? Siguro, niliko na speakers ba? Basig dito kapas mo ha. Gali no. Unya pre, pagkawala sa XRM nga pula, unsa may sunod na hitabo? Niya pre, dito na sa unahan pre. Pero unsa man jud pinakalas nga sakyanan nga imong lang gilabyan? Ang pinakalas na kong gilabyan, Oo. moto ang sa dili pre. Unya unsa man na? Sports car. Sports car? Sports car? Ay grabe. Nissan GTR ug Ferrari. Kana sila pre. O kana sila. Kusog man jud kinamanagan pre. Oh, kusog bitaw kayo. Moto sa dili. Apsan ako eh. Lutsan ra ang duwas tunga. Grabe man na uy. Kusog day kayo imong padagan na to pre. Ay na. Tama-tama ra pud pre. Mga pila naman to ang dagan nimo ato pre, bana nimo. Kuan. Pila man? 40. 40? 40. Yate kahinay ba? Asa man day kaniagi di ay nga naglusot-lusot man ka? Sa downtown mo kuniagi, traffic makaiba, lusot ra ko. Unya 40 lang man ang speed limit mo to nga 40 ra pud akong dagan. Musunod man tas balaod. So, thank you kay sa inyo mga mastards no sa pagsuporta sa kuha mga video. Hapit na jud ta mag 100,000 followers. 56,000 na lang G kulang. But bitaw, salamat you guys sa mga nisuporta dira labi na kay Eljon Rosales, Virgil Tampoy, Levi Pabatang, kay Harlen Bustamante, ang sa pinakatibay nga mekaniko sa kuang motor nga mo po hinungdan nga hantod karon ligon gyapon ako motor bisan pag 6 years na. Walay lain kundi si CJ Ramirez. Shoutout sa inyo mga mastards.